Philippines and good evening world. Welcome sa atong ikaduha nga episode sa atong nga series. Gitawag na itong makapaglaom 10 Nights of Hope series. By the way, no, medyo na late tagamay kapaglaom tungod kay aduna yung nag-una nga programa. Hopefully mga kapaglaom sa sunod nga mga adlaw ato nang mahimo kapaglaom nga maka on time ta despite nga nay una nga program nga atong gihimo ato la siguro i-shorten gamay ang atong programa sa sunod kay kayon. Kuy pasalamatan ang atong mga kapaglaom nga nakiguban kanato mga kapaglaom sa diha sa inyong mga panimalay nga nahimutang mo karon siguro uban ninyo maupay pagpanihapon, uban ninyo kapaglaom maupay pagpauli, ang uban kaninyo maupay pag say tawag ani maupay ilang pag plastar gayod o pag-on sa ilang mga radyo. Salamat mga kapaglaom nga ikaw nangin kauban namo nining kagabihon. Mga kapaglaom, sa gihapon ang inyong mga kauban nining gabi eh, mao si kapaglaom ron akong gipasalamatan o gikalipay nga ikaw karon anaa. Usab sa tong mga viewers sa Facebook, akong hangyoon atong technical no pa atong tanawon kung kinsa ang atong mga viewers. Okay, natay mga viewers mga kapaglaom, naminaw siya gikan sa Digos. Okay, mayong gabi alang kaninyo. Usab, nasay naminaw diri sa Toledo. Dito sa Balamban, dito sa Asturias o sa tanang dapit nga maabot sa atong sibian or even sa atong adri sa parts sa Cebu mga kapaglaom nga atong maabot. Ako sang ginagreet mayong gabi no ang atong pinalangga nga presidente si kapaglaom Pastor Charles Nogra nga nasa ilang kung bisan asa ka karon pastor hinaot nga narakas mayon kahimtang mausab sa atong communication director si Pastor Lilord Aranges. Dagang salamat sa pagpahanugot nga nahimo nato ang atong programa karon. Usab sa atong bag-o ra gyud nga nag-host diri mga kapaglaom no si kapaglaom Pastor Efren Ortega. Dagang salamat kayo pastor sa imong suporta. Of course ako sang ginagreet mayong gabi ang mga taga Bohol mga kapaglaom. Good evening gikan ni kapaglaom Janice dito sa Bohol. Yes, atong mga kapaglaom nga nagsunod kanato. And so mga kapaglaom dili lang di ay nga ang atong programa gihimo diri sa ato nga lokal sa Toledo. Dili lang ni siya madunggan diri sa Toledo, kundili kapaglaom sa bisan asa nga dapit sa Visayas or even sa Mindanao or even sa uban pa nga bahin niini nga nasod kapaglaom. Hopefully no nga kita kanunay malipayon o malipayon ba ta mga kapaglaom nining gabi una? I hope nga malipayon ta. Though I could not hear you kapaglaom but I hope malipayon mo. Gani atong gipasalamatan ang usab ang ato nga mga nagpahanugot kanato sa pagpagamit sa ilang awit no, especially katong si kapaglaom Rex Sulihon mayong gabi diya kanimo uban sa imong panimalay. Okay mga kapaglaom, so, tungod kay dako na kayong nakaon nato nga oras, ako mo ginahangyo mga kapaglaom nga iduko nato ang atong mga ulo samtang kita magahimo og pinasay nga pag-ampo. Mag-ampo kita. Among dalaygon og langit nun nga Dios, ikaw mo'y tag-iya sa mong tagsa kahulam nga kinabuhi. Among gihangyo Ginoo ang imong gugma, ang imong grasya, ang imong panalangin. Ubani kami o Dios nga among mahikaplagan ang pulong paglaom nining takna sa gabi. Tagay kami Ginoo sa imong giya. Samtang kinitanawo na mo sa screen, paminawo na mo sa mong tagsa ka mga radyo, kini o Dios makatag ka na mong paglaom. Ubani kami kanunay, o pasailua kami sa mga sala, tungod lamang sa ngalan o gawang Ginoo Jesus. Amen. Ang atong topic ko mga kapaglaom, ako nang i-share sa screen, no? Gitiguluhan siya, The Antidote. Unsa man ning antidote kapaglaom? Okay, kaning antidote kapaglaom, usa ni siya ka termino nga gigamit or kung sa atoa pa karon gigamit ni sa mga kapaglaom nga word as medicine or tambal or panglunas mga kapaglaom sa mga virus, sa mga poison, okay?
So siguro makauna-una ta nganong maumaning title na to karon nganong The Antidote Man. Okay. Tungod mga kapaglaom kay kita karon nanginabuhi nining kalibutan na sa puno og nanginabuhi ta nga puno og problema. Puno og kasakit. Unsa pa? Puno maingon ta nga dili gyud hayahay. Dili gyud hayahay kapag laom ang atong kahimtang karon. Kani kay dili man hayahay kapag laom atong tanawon. Kay nagaingon. Problems these days are common. Inoon mga kapaglaom, sugod nga nakasala ang tao. Kaning gitawag nga problema, naa na gayud ni. Yes, kapaglaom, naa na gayud na ang gitawag nga problema. Kay ngano man, ang problema kapaglaom, dili na siya limited lamang sa mga tao nga adunay bugat nga mga sala. Dili rasad siya limited sa mga tao nga adunay gamay ra nga sala. Ang problema sa atong panahon nang inkomon mga kapaglaom tungod kay kitang tanan ang matag usa ka nato wala tay gitawag nga wala tay dili ta exempted sa gitawag nga problema. Tanawan ninyo sa screen kapaglaom, makita ninyo. Makita ninyo sa screen, adunay tao nga magulanon samtang iyang ginikanan nag-away. There are broken homes and being in a family nga maingunta about to be destroyed or about to part ways kapag laom. Maingun ka, problema gyud kaayo. Unsa pa, kalamidad, linog, problema kapag laom. Teenage pregnancy, problema sa panimalay. Unsa pa, mga underage na nasangkot na sa mga krimen kapag laom, grabe, makaingon ta nga, kini sila nga mga tao mga kapag laom, nag-share sa pag-contribute o problema sa kalibutan. Of course, magproblema ang ilang mga kauban, mag-uol ang ilang mga kauban, usab sila mga kapag laom, unsa? Magproblema sad. Unsa pa? Sa sulod sa relationship, adunay sometimes sa mga kapaglaom gitawag nga third party. Nga ang usa ka party, ang partner sa usa ka tao kapaglaom, usahay iya pagyungpunan. That's why gitawag siya nga third party kay walay labot nimo first, ang imong partner second, and number three kapaglaom is the third party. It makes your relationship in the family complicated. Unsa pa kapaglaw? Sayo pa sa pangidaron sa mga batanon sa mga katawan na sangkot na sa droga. Rebellion, mo'y makita na to kapaglaom. Mo'y makita na to kanunay nga naagayoy mga sitwasyon sa tong kinabuhi nga bisan asa ta mulingi dirita sa wala dunay problema, dirita sa tuo nay problema, dunay higala na ko makapaglaom. Ningon siya, ang problema dili gyud nimo na malikayan. Kay ngano man kung ikaw nag-eskwela ka, problema na. Sabi dia nganong may mga problema. Well, kung ikaw may eskwela ka, wala kay pamilite padulong sa eskwelahan, problema, magbaklay ka. Sige, di na lang ko mag-eskwela kay aron walay problema. Problema, gyapon. O, ano man. Nga, di naman ko magasto. Ikaw, og di ka mong eskwela, kung mananagat ka karon, di ni mo tiwaso ni mong pag-eskwela, mananagat lang gyapon ka after 20 years. Ako, kung mag-eskwela ko, kung mananagat ko karon, managat ra kog way klase. Pero kung naay klase mag-eskwela ko after 20 years unsa na? Attorney na ko, doktor na ko. Kapag laom, unsa may bot niya pasabot? Ana siya bisan asa naay problema. Pero bisan naay problema kapag laom, na mangyapoy paglaom. Okay karon mga kapag laom, naman tay daghan kaayo nga nakit-an nga mga problema. Okay. Apan ang sugilano nagaingon mga kapaglaom, but the world had the biggest one before.
walay labot sa mga problema nga atong na kuan karon mga kapaglawom, walay labot sa mga problema nga ato karong giatubang na apagyud ay mas dako nga problema nga naabot na daan. Unsa kaning gingon sa balang kasulatan mga kapaglawom? Nagingon ang Roma kapitulo 3 bersikulo 23, sanglit nakasalaman ang tanan ug nakapsan sa himaya sa Dios. Sa gingon kapaglawom nga ang mga tawo nakasala og sa pagpakasala nila kapaglaom, unsa sila? Nakabsan sila sa himaya sa Dios. Ang pinakadako nga problema sukad sa unang tud karon kay nakabsan ta sa himaya sa Dios. Nagresulta mga kapaglaom ang atong sala, nagresulta og dako kaayo nga konsekwensya mo to atong gikuan ganina. Kay katudi ay nga mga problema, resulta lamang sa pinakabugat nga problema sa tibuok kalibutan. Unsay giingon mga kapaglaom, adunay pangutana. So bisan pa adunay problema kapaglaom, gituuhan ba nimo ang sugilanon nga nagaingon nga ang Dios gugma? Or I should say kapaglaom, ang Dios mahigugmaon? Atong tanawon mga kapaglaom. Unang Juan kapitulo 4 bersikulo 8 nagaingon, siya nga wala magahigugma wala makaila sa Dios. Kay ang Dios gugma man. Mga kapaglaom, usay makaingon ta sa mga tao nga kung ikaw kapaglaom nagsigi ka og simba apan ang gugma wala nimo sa mara nga wala ka makaila sa Dios. Kay ang Dios unsa sumala sa balang kasulatan? Gugma. Yes, gugma ang Dios mga kapaglaom. Karon, unsa gayud kadako iyang gugma alang kadato? Unsa man kadako sa inyo kita sa screen no? Nay dako nga pato. Oh. Nga I don't know unsa ning gamit ani for display or na murag na ay show kapaglaom. Oh. For the first time nga makita nimong pato mo, mao kadako sa building. Pero unsa bagyod kadako ang gugma sa Ginoo kapaglaom? Nagaingon ang Juan 3:16, kay gihigugma gayod sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak. Una kapaglaom, usa ra ka buk anak gihatag pagayod? O ikaw ginikana naglisod kag porma sa imong anak. Kanunay na ako'y mga nailan, mga kapaglaom, nga naglisod yun sila. Pero naabot ang panahon kapaglaom, nga nagitagaan sila. Suod manakot sila ngigala, gitagaan sila. Nga kapaglaom, sa makasusubo, gibawi pagyod. Nakuhaan pagyod kinabuhi ang maunga bata kapaglaom. Pirting sakita sa kasing-kasing, pero unsa sa Ginoo, aduna lamang siya'y usa ka anak, bugtong anak, gihatag pa niya kapaglaom, aron nga ang tanan nga musalig kaniya. Ang sagingon, ang tanan nga musalig kaniya, dili malaglag. Kung dili, may kinabuhing dayon or may kinabuhing walay katapusan. Okay mga kapaglaom, klaro kaayo nga makita nato sa Biblia nga ingana kadako ang gugma sa Ginoo kay nganuman. Nganu maingon man ta nga ingana nga dako gid kayong gugma sa Ginoo nga gamay ra man ang kalibutan. Mga kapaglaom, ang gugma sa Ginoo wala nag-base ko unsa ka gamay ang kalibutan. Ang gugma sa Ginoo wala nag-base kung unsa kadako or kagamay ang imong nakontribute alang kaniya. Ang gugma sa Dios kapaglaom gihatag niya nga dako dili tungod kay dako ang imong nabuhat kaniya kung dili kay usa siya kadako nga Dios nga mambubuhat. Gani mga kapaglaom. Adunay pangutana nga nagaingon. Kay dako man gyud ang gugma sa Dios. Giunsa man niya kini pagpakita? Usay mga kapaglaom, natay saying nga gituuhan nga to see is to believe. Bisan unsa nimo pagpanaad sa usa ka tawo kapaglaom, kung wala kay buhat ang imo nga
unsay tawag ang imong binuhatan, or I should say ang imong kanang gisulti, wala ra gyapon toy gamit. Unsay giingon diri mga kapaglawom sa balang kasulatan? Roma kapitulo 5 bersikulo 8 ngadto 9. Apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato pinaagi niini. Nga bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay. Akong balikon. Nagpadayag ang Dios sa iyang gugma ngadto kanato. Sa pagpadayag niya makapaglaom, gipadayag niya kini nga unsa kuno? Nga bisan makasasala patamba kapaglaom, o tanawa lang. Sa gisulti na ko ganina kapaglaom, nga wala nag-base ang Ginoo kung unsa kadako ay mong mahatag niya. Wala niya timbang-timbang nga kaniba pila ni katuig nagsimba, pila ni katuig nagtuo nako, wala. Kundi liyon sa, bisan pa kuno kita makasasala. Makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato, mga kapaglaom. Bisan pa kita mga kapaglaom, kanang naapata sa state sa pagkamakasasala, unsay gigondre, ug kay namatarong naman kita, karon pinaagi sa iyang dugo, labi pang luwason kita, pinaagi kaniya, gikan sa kapungot sa Dios. Ang giingon mga kapaglaom nga sa panahon nga kita makasasala pa, wala na giingon, ops, dili pa pwede, dili pa ko pwede muhatag sa kong gugma nimo kay makasasala pa ka. Ihatag na lang nako na sa panahon nga buutan na ka, ha? Wala! Ang giingon sa Biblia, sa panahon nga makasasala pa kita, nagpakamatay siya kay labi pang luwason kita, pinaagi kaniya, gikan sa kapungot sa Dios. Mga kapaglaom, grabe ang gugma sa Ginoo kanato, dili lang dako, but he also illustrated by practice kapaglaom. Pasensya na mo sa makita ninyo nga kamot na ako sa screen, kaya matabunan pa akong naong sa akong kamot, no? Ang Ginoo mga kapaglaom, naa siya sa sitwasyon nga gansi siya, pero wala niya una-una ang iyang pagkagansi, kay mas dako ang iyang gugma kisa sa atong pagpakasala. Unsay sunod nga pangutana? Apa nagunsa man karon ang mga tao? Despite mga kapaglaom sa pagka makasasala sa mga tao, nagunsa man ang mga despite sa pagka makasasala sa mga tao, ang Ginoo naghatag sa iyang gugma, pero unsay response sa mga tao mga kapaglaom? Sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto 12 nagaingon. Ingon sa nahisulat, walay matarong. Wala bisan usa. Gani mga kapaglaom, all along throughout our lives ang atong focus sa kalibutan kapaglaom walay lain kundili ang pagpakasala. Perting subua mga kapaglaom. Pagkaguol sa mata sa Ginoo. Maguol man gani mga kapaglaom ang tao, mutan-aw nga grabe perting sayanga. Pero unsa paigingon sa Biblia? Walay usa nga nakasabot. Walay bisan usa nga nagapangita sa Dios. Grabe sakita mga kapaglaom, nakainumdum mo sa Ginoo, giingon na Ginoo Jesus nga ako ni pauli sa amo ah. Other versions sa siya. Ako ni abot nagbisita sa ako mga katauhan, pero ang ako mga katauhan wala makailakan ako. Ang tanan nagasukway, nagadungan sa pagpangadaot, walay nagabuhat og maayo, wala bisan usa. Sana lay unsa ka, makaingon ta, unsa ka ha ka painful sa side sa Ginoo kapaglaom nga kita mismo sa atong kaugalingon wala gayud kita magpakita og interest sa Dios despite sa iyang gibuhat alang kanato. Adunay usa ka istorya kapaglaom.
Storyahan mo nako sa kaning istorya. I like this story. Actually, kaning story mo kapag loom, it's about more than a decade na. Decade, 10 years man, no? Decade? Oh, okay. So, sakto na. Sakto na. Basit sayop na itong ginapang sulti, Dreo. Natay mga terms nga dili ta sure, no? Mga kapag loom. So, 10 years. More than 10 years na ako ninadungog. Story of a grandson and his grandfather. Unsa man nga story kapag loom. Adunay usa ka apuhan kapag laom nga siya si ang kogalingon, wala na siya laing lingaw kay wala na pa namatay na po riyang asawa. Ang iyang ginabuhat kapag laom, mauna lang ang paghatag o atensyon sa iyang pinalangga nga apo. One day mga kapag laom, sa ilang pagdula-dula sa iyang apo, nine times kaya nakahimo o aksidente ang iyang apo. O may hinungdan kapag laom nga nasuko ang iyang ginikanan. O sa pagkasuko sa iyang ginikanan, of course, gipanis ang iyang apo mga kapag laom. Gingnan siya nga, tungod kay ras ra kayo ka. Kasabot mo mong term nga ras. Kani dito man ako ninakuha sa Bohol mga kapag laom. Kanang, kuanta ba? Kanang, murag, restless. Or I should say, kuanta kayo, kiat ra kayong bataa. So, ang gihimo sa ginikanan kapag laom, ang kaninga bata, ilang gi-grounded, kabalo naman taon sa'y grounded, gisulod nila sa usa ka room in which dili siya pwede makagawas for 1 week tungod sa iyang nabuhat. Well, baunang balaod sulod sa panimalay, once ka na kay sala, mag-grounded ka, isulod ka ng room. Pag-awson lang ka, tingkaon, maligo, mulaag, ana lang. But, normal days, mga kapaglaom, you will stay in that room whether you like it or not. And so, mga kapaglaom, atong nakita, ang lulo nagbagulanon. Unsa yang gibuhat, mga kapaglaom? Kung kamo ang lulo na ay balaod sa sulod sa panimalay, adunay gituman nga dugay na nga balaod kapaglaom, pero as a grandfather, you should obey. Dili man po niya pwede kapag laom nga ang iyang apo tuluan niya sa pag-violate sa iyang ginikanan. Unsa iyang gibuhat. Kung kamang lolo, unsa iyang buhaton ninyo. Siguro pareha inyong una-una sa ako ang mga kapag laom. Ang lolo, instead nga paggawso niya iyang apo para modula sila, siya mismo ang nisulod sa kwarto aron makigdula sa iya nga apo. Kapag laom, just like the grandfather sa story, God entered our world to mingle with men. Nisulod ang Diyos mga kapag laom diri sa kalibutan for us nga maka-mingle sa kauban ka nato and for him to relate mga kapaglaom kung what pain really is isip usa ka tao nga makaingon unsa ka ha, ang unsa ka ang kahimtang ani mga tawhana sa panahon nga tintas adunay dako nga tintasyon. So si Ginoo Hesus gisulayan, si Ginoo Hesus gikapoy, si Ginoo Hesus unsa pa siya na naghilak, na experience si Ginoo Hesus, gigutom siya, gitintal siya mga kapaglaom. That's what he did mga kapaglaom. Gani, nagaingon ang unang Timoteo 1 versikulo 15. Kasaligan ug takos pagadawaton sa bugos ang ginaingon nga si Kristo Hesus mianhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala. Ni ari sa mga kapaglaom, he mingled with you and me aron mga kapaglaom nga dili lang nga makarelate siya sa mga tao kundi gusto usab niya mga kapaglaom nga maluwas kita nga makasasala. You've heard it right kapaglaom, nga maluwas kita nga makasala. Og ako, sumala pa sa balang kasulatan kapag laom, og ako, mao ang labaw sa makasala. Si Pablo nagsultihan na kapag laom.
ang apostoles nga gihangaan sa tanan kaysa New Testament tagan kayo sa gasulat. Pero despite sa iyang pagka maayo nga tao sa iyang panahon, he said ba kapag lahom that I am above all sinners. Dili tungod kay above all sinners siya nga, gitawag siya nga, mas labaw pa nila, kundili, mas labaw siya nga makasasala. Mga kapaglaom, usay may ingon siguro ta nga, Ginoo pasayloa in taon mi sa among pagkamakasasala. Gani maning kamot lang mi Ginoo nga mo gawas gikan na ni nga sala, among i-work out among kaugalingon nga kaluwasan. Maluwas ba nimo ang imong kaugalingon kapaglaom? Tanawon nato kapaglaom. Nagaingon ang buhat 4 bersikulo 12 og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa. Walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pa nga lain. Kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi ni ini maluwas kita. Walay lain kapaglaom. Bisan mag-teamwork pata kapaglaom. Bisan adlaw-adlaw patang maningkamot sa itong kaugalingon para lang yun ta maluwas. Dili ni mo maluwas ang mong kaugalingon because there is no other name under heaven but the name of Jesus Christ alone kapaglaom. Mo'y magahatag kanimo o kagawasan sa problema, kagawasan sa kaguol, kagawasan sa tanan nimo ng mga negatibo nga pangunahuna o labi na sa kaluwasan nga imong gihandom pinalangga nga kapaglaom. Karon, unsa man nga sakripisyo ang gihatag ni Kristo alang kanato. Kay tungod siya ra magyoy makaluwas, unsa man nga sakripisyo ang iyang pwede mahatag or ang iyang gihatag na nato. Tanaw nato mga kapaglaom. Ikaduhang Korinto 5:21 nagaingon, tungod ka nato siya nga wala makasinati og sala, gihimo niya nga sala. Aron diha kaniya, kita mahimong pagkamatarong nga anaa sa Dios. In other words, mga kapaglaom, si Kristo nga atong Dios nga walay sala ni Arisia sa kalibutan, instead unta nga kita maoy pasanginlan mga kapaglaom sa gitawag nga konsekwensya sa kamatayon gikan sa atong pagpakasala, siya mismo ang niangkon sa imong sala. Bisan wala siya'y sala kapaglaom, aron ikaw dili ka makadawat sa kamatayon kundili may himo kang pagkamatarong nga anaa sa Dios. Nang giingon nga, whoever believes in him should not perish. If we don't believe in God, mga kapaglaom, asa man ni pamutang sa Ginoong giingon nga, he will not perish. Mga igsoon, ang balaang kasulatan nagaingon, medyo adunay technical problem atong slides, no? Sige lang, ato na yung kuanon. Ato lang yung i-fix. Oh? Nagaingon, sa pagkamatuod, gipas-an niya ang atong kasakitan. Og gipas-an niya ang atong mga kasubanan. Apan siya, giila na to, nga biinulalan, hinampak sa Dios, og sinakit. Ah, by the way, kani makita ni sa mga kapaglaom, no, sa Isaiah 53. I think this is verse 4 to 6. Apan siya gisamaran tungod sa atong kalapasan. Grabe mga kapaglaom ka, kuan. Grabe ka sakit sa eksperyensya sa Ginoo. Siguro kung naay mag-homecoming dito sa atoa, mag-usay, maingon ta nga, mag-andam kog banner. Mag-andam ko, maghikay ko kay di pauli na siya. You remember the story of the prodigal son? Nga nihawa siya sa iyong panimalay. And then, pagbalik, paghawa niya, gigasto niyang tanan, nga gipadala nga kwarta siyang girikanan. Gihimo niya ang tanan niyang gibuhat and ni pauli siya mga kapaglaom nga unsa? Nga walang wala. Pagpauli niya kapaglaom, nagingon pa siya, nga, amahan,
sa karon pwede na ko nimo dili tawgon nga nakibuo ako nga slave pero wala gihimo siyang ginikanan. Gihandaan siya makipaglawom, naghikay-hikay ang ilang anak nga nawala na balik. Apan si Ginoo pag abot niya sa kalibutan kapaglawom, wala siya idautan nga gihimo pero unsa? Siya mo'y nagpasan sa imong sala. Siya mo'y nagpasan sa akong sala. Apan siya ginsamaran tungod sa atong kalapasan, siya napangos tungod sa atong makasalanan, ang silot sa atong pakigdait diha sa ibabaw niya. Ug tungod, o padayon na itong basa no, ug tungod sa iyang mga labod kita na nga ayo, kita tanan sama sa mga karniro ng hisalaag. Pura tag mga karniro na kapaglaom, nga wala na takabalukan sa tapadulong. Ang tagsa-tagsa kanato misimang sa iyang kaugalingon. Kaugalingon nga dalan kapag lao. Ugibutang ni Yuba diya kaniya ang kasalanan nato nga tanan. Kapag lao, sa Ginoong Hesus, maingunta sa tanan nga mga tao sa kalibutan, nga unta, dili ang ayan nga tagaan og silot, siya pagayod ang naghatag or naka-experience sa silot nga para unta sa atoa. Og mga kapaglaom, sa padayuno na to, Juan 15, versikulo 5, nagaingon, ako, mao ang tanom nga paras. Isip, mga katauhan sa Dios nga naminaw karong gabi una. Nagaingon, kita mao ang tanom kapaglaom sa paras. Kamu mao ang mga ano na, siya mo'y tanom nga paras. Ang vine mga kapaglaom. Kamu mao ang mga sanga. Ang magapabilin kanako, kang kinsa magapabilin ako. Mao siya ang magapamungag daghan. Kay gawas kanako wala gayod kamoy arang mahimo. Juan 15:5. Kapaglaom, giluwas sa malang kita sa Ginoo. Gitagaan naman ang ganita niya o kagawasan, gitagaan na nitag freedom, gikan sa consequence sa kamatayon kay kita mga kapaglaom, whether you like it or not, because of sin and because of the law, we are subject to death. Angay gayod tang mamatay mga kapaglaom. Apan, ang Biblia nagaingon, nga gawas kaniya, wala gayod tay mahimo. Karon ang pangutana, humani mo gidawat si Kristo o nagkinabuhi na ikaw sa laing dili-dili pangutana kapag laom. Nagaingon ang sugilanon, humani mo nga gidawat si Kristo, dili naka imuha kung dili ikaw usa ng laing kinabuhi. Nagingon mga kapag laom ang balang kasulatan na sa karon kita gilansang sa cross uban kang Kristo. We are now crucified with Christ. Dili na ako ang naga dili na ako ang nagkinabuhi kundili si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Og ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa lawas akong gikinabuhi pinaagi sa akong pagtuo sa anak sa Dios. Nga nahigugma kanako og mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Kapag laom, gipainumduman kita. Nga kita mga kapag laom, nga nabuhi diya kang Kristo, we are no longer our own, but si Kristo na'y nabuhi alang kanato. The moment kapag laom nga ikaw, gitugyan ni mo'y mong kinabuhi sa Dios, tungod sa kaluwasan nga iyang gihatag alang kanimo, the moment ka ikaw naghimo na ka sa pagsunod kaniya, ikaw karon wala na nabuhi sa imo kaugalingon because Christ is living in you. Kung sa una kapag laom, dali kay ka mag-uol sa imo problema, dili na. Manilaumo na ka nga mudawat sa resulta sa imo nga pagpaningkamot. Tagingon ang ikaduhang Korinto kapag laom. Ngayon siya, 5:14, kay ang gugma ni Kristo nagapugong kanamo. Kay kami nagaunahuna man nga may usa nga nagpakamatay alang sa tanan. Busa ang tanan na nga matay di ay. Kapag laom, nining gabi una,
Nasabta na to kung unsa kadako ang gugma sa Dios. Even at the brink of death, even at the point of death, mga kapaglaom, wala nagpaluyo ang Ginoo, kundi iyang gipadayon ang iyang adalan. Ang nagsubay sa mga kapaglaom sa iyang misyon sa kalibutan, mao ang pagluwas kanimo sa 1:3-16, nagpainumdom ka na to, ngas tungod sa iyang gugma, tungod sa iyang pagpangga kanimo kanako, bisan makasasala to or dili. Bisan na consider ta sa to kaugalingon kitay pinakabutan sa kalibutan, still he will die for you because he wants to die for you. Og ang ikaduhang Korinto 5:14 nagpainumdom ka na to nga siya maoy namatay alang kanato. Alang sa atong conclusion, mga kapaglaom. Imong nasayran, nasabtan nga adunay mas labaw pa or mas labi pang nahigugma kanimo kisa sa imong mga katawhan sa palibot sa imong mahinigugma sa kinapoy. Kana kapaglaom. Kana nga tao, dili basta-basta, dili lalim ang agian niya sa iyang kinabuhi. In which, siya mo'y nagbayad sa imong utang. Siya mo'y nagbayad sa imong bayronon nga kamatayon. Walay tao nga maghimo ni mo anak kapag laob. Walay tao. Or kung himuon maganina sa usa ka tao kapag laob. Kaya base natay na minaw, mingon nga, ako himuon ako na. Kapag laom, kung naha may tao nga muhimo na to ana, dili gyapon sa takos. There's no other name under heaven who is worthy. Only the name of Jesus. Ang pangutanan ni nagabiwa na mga kapag laom. Tungod kay ang Dios naghigugma ka na to, tungod kay si Kristo naghatag sa iyang kinabuhi, gi-express or gi-illustrate niya ang gugma, gi-orchestrate sa Ginoo mga kapaglaom ang mga events sa kalibutan aron ra gyud mahitabo or ma-fulfill ang prophecy nga adunay usa ka anak sa tao maabot sa kalibutan, he will be cut off from his people and the fulfillment is Christ. Og ang fulfillment mga kapaglaom, nakahatag ka natog benepisyo, nakahatag ka natog maayong kaugmaon o gilabi na mga kapaglaom, naghatag ka nimo o kanako o paglaom. Mangutana ko karon ninyo, alang sa katapusan, will you accept Jesus as your personal Savior? Diretso na lang yun nga pangutana kapaglaom. Pangutana ay mong kaugalingon kung imo bang dawaton sa Ginoong Jesus. Kung imo siyang gidawat kapaglaom, daghang salamat. Karon atong iduko atong mga ulo alang sa pagampo. Among dalaygon og may gugmaon nga Dios, aniay mo makatawhan. Naminaw sila Ginoo sa mga radyo. Naminaw sila og nagtanaw sa live. Karon Ginoo, panalangin ni sila. Ubani sila Ginoo sa matag adlaw. Nga kami may layo sa kapakyasan, kami may layo sa tentasyon. O kung adu naman kami makagawas ni ining mga tentasyon. Himuha Ginoo nga ang sentro sa mong kinabuhi mao si Ginoo Hesus. Nga mo'y sarang nga makaluwas ka namo, sarang makahatag ka namo kinabuhi. Ginoo, pasaylo kami sa mga sala. Sa ngalan o gawam ni Ginoo Hesus. Amen.